Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, dihay usa kadato nga may yuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, mingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot og ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagka palaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang na imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, nindot kaayo ang atong Ebanghelyo, apil na sad sa atong unang pagbasa, kay gipahinumduman tas Ginoo unsaon pagpuyo nining atong kinabuhi. Ang atong unang pagmasa nag-ingon nga si Abraham, isgutan ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Roma, wa gyud mausab ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, ug ang pagtuo ni Abraham nga di gyud mamakak ang Ginoo, iya gyung tumanon ang iyang saad. Mao tong bisan pa og murag wa nay paglaom nga matuman pa ang saad sa Ginoo nga makaanak siya, sige lang yapon siya tuo, ug kining maong pagtuo kuno maoy naghatag niya gahom aron mahimo siyang matarong sa atubangan sa Ginoo. Si Kristo diri sa atong Ebanghelyo, ang iyang gihisgutan, duha ka klase sa taong dato, na kuno'y dato sa iya lang kaugalingon nga sukdanan, na asay dato sa atubangan sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ina dato ka. Lingi ay. Kining pagkadato ug anhita dinhi sa sukdanan sa kalibutan, purting kapuya ani kabuoton, kabuang na lang ta, ma-stress na lang ta, magkaaway na lang, magpinatyanay na lang, sama aning naggubat karon,
Ngano man kay para mas kaugalingon ang kadato dinhi sa kalibutan, tigom og bahandi para sa kaugalingon. Mo nay dato. Mo nang doon natay mga ranking sa mga billionaires, sa mga millionaires, sa mga thousanders, sa pamilain, mga hundreders. Kana ba? Billionaires na ay billions, ang millionaires na ay millions, ang thousanders na ay thousands, ang hundreders na ay hundreds. Nasa ay pisoners, na piso lagi kwarta. Mao na, pero ang ato yung tigom yun, tigom. Mao na, himo, di adiri mga nagsuon na nag-away na. Yan, ingon na ang usa na to ni Jesus, Lord, may magyug kay ka mo himog pamalandong, ing naraning akong maguwa nga bahinan ko katigayunan. Daghan na biyang nidool na ko ana, Pader, adto aratong ako igsuon, Pader, husaya rami Pader kay tigid mi magkasinabot aning pagbahin aning yuta nga gibilin sa among ginikanan namatay. Nako kamatay mo diha ay ko yung kasula-sula na. Inyo pa nang ibaligya, nga ipalit ninyo og slat, malipay pa ko. Husay-husay ta na magsigig lalis ana mga utlanan. Oh, lisod kayo. Hastang limos, lalisan pa. Mga buangon. Bitaw, mga insurance sa ilang kuan, mga pensyon sa ilang ginikanan, hala, lalis, away. Maunay mga pobre atubangan sa Ginoo. Kiniro mga dato nga mga nasod nga naggubat, pinatyanay to the max sa atubangan sa Ginoo, mga buang na sila. Huy, buang, matod pa ni Kristo dire. Sige kag tigom anang imong kwarta, pero sa mata sa Ginoo, pobre ka. Wa kay ikapresentar nga bahandi atubangan sa Ginoo. Kay kaning mga bahandi dinhi matod pa niya diri sa atong ebanghelyo, mahibilin ra gid na dinhi inig kamatay nato. Bisag unsa patakadato, empty-handed gyud ta inig lakaw nato padong sa lubnganan. Hilinga imong tupad. Ing na nahibaw ka, mamatay ra gyud ka. Ina, mo na importante kayo. Kay usahay ra ba maglimot-limot ana ato ginang tuyuon gina nato, di gina nato una-hunaon dahil patagdok-dok-dok simbako. Ay sus, mamatay ra gyud ka. Ako di man ko kamaon ang exorcism. Ingon dayon. Na day mo rin ako Pader. I-exorcise sa ning akong kuan, akong inahan or kaning akong anak kay mura man giyawaan Pader. Ako dayong ingnon, mamatay ra na. Ay lang nag ay na lang nag-ipa-exercise kay mamatay ra na siya. Ang una nimong dawaton nga mamatay ra ka. Sagdain ang yawa, di ka pakatulgon. Sigihan kag samok-samok, hadlok-hadlokon ka. Oh, ingnalan ang yawa, mamatay ra gyud ko. Ana. Nya kanang makadawat nga mamatay ra na siya, mao nay tawo nga mahimong relax. Mawagtang dayon ang yawa. Basta mudawat na kang mamatay ka, mawa day ng yawa. Oh, kanang yawa nga naghatag nimong sakit o mga kasakit, ingna mamatay ra gyud ko. Nikamatay nako, ang importante ang akong relasyon sa Ginoo. Mawa day ng imong kasakit. Ako bitaw na problema ko ning atong mga slots dinhi, inigingon ako, mamatay ra gyud ko. Awa na, human na. Insa unyag mamatay ka nako. Ang simbahan, total wa man nang igisod nako sa kong bulsa, naam na sa simbahan. Bahalang samsuoy wa nay makatiwas ani Pader. Kanang kumbento imong gitukod, so mamatay ka kinsay mo tiwas ana nako na. Wa man day mo pagtuos Ginoo nga mugpili man ang Ginoo og mga labaw pamanggani nako tingali ang pilion sa Ginoo. Ang Ginoo man gyud mo imuhatag, di ba? God provides everything. How na ikamatay nato ay kabalaka na igasunod nimo. Si Abraham bitaw namatay man si Abraham pero daghan man kaayong puparihag pagtuo ni Abraham.
San Vicente, pero perti na maghihinong daghana. Sila San Vicente, San Agustin, Mother Teresa, San Pedro Calungsod, San Roque, San Isidro, perti na noong daghana. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, kining gimatarong sa Dios dili ra ni para ni Abraham, para sa di sa tanan nga motuo ni Hesus. Himuon sa tang matarong. Mao na siya importante. Muna kamong namalit din higslots. Congratulations, gimatarong mo sa Ginoo kay ang inyong kwarta wa ninyo tiguma, at least ba portion of your money imong gihatag sa simbahan. Congratulations. Pero kamong wa gyud muhatag, sige lang paminaw diha nya, sige ampo sa Ginoo, Ginoo mudaghan ta ni akong kwarta, mudaghan ta ni akong kwarta. Di gid mo mopalit og slot, mga buang mo matud pa sa Ginoo. Hoy buang, sige kag pangandoy anang padaghan na imong kwarta niya, mamatay na kakarong gabi, kinsa may muhatag, kinsa pa may mupahimo sa ana. Di ba? Ilingi ako no imong tupad, ina sa matas Ginoo buang ka, ingna ko no. Kinsa man ang buang sa matas Ginoo, kana yung naa siyang hunahuna, tigom, eskwela, kay aron gyud makakwarta. Hala, trabaho aron gyud makakwarta. Abroad kay tuad ditong dakong kwarta, biyahe lang na imong pamilya, imong mga anak, kay kwarta gyud. Ang Ginoo na moingon nimo buang na unsa man day buhaton, ang pagpaambit sa atong mga grasya, tanan gyud ipaambit. Saman okay mana. Salamat sa nipaambit ha. Tanawa di ba daghan-daghan ang nipaambit. Ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation nga slots para sa retreat sa mga pari na anay total nga halin nga 81,714 slots. Pakpak. Gamay na lang kayo nahibilin. 18,286 na lang. Basig din na mo kapalit ani. So dinis atong parokya, ang atong halin 56,347. Nya dito sa atong kaning mga charismatic community sa CCRs nga mao gyud nag-partner ani sa arsobispo, sila gyud main mover ani. Doon na sa sila dito nadawat na 25,367 slots. So total 81,714. So sa atong parokya mga 56,000 ang atong na contribute so far. This is mga 5.6 million. Ang ila dito 2.5 million. So bisag hain ani gihatag, pulos ni sila nakalipay sa simbahan. Kining tanan nga nitampo aning holy pads, awa na do na nangibahandi dito sa langit. Pero kaning wa gyud mo palit ani, looy kay sila mura sila buang. Sige tigom og bahandi dinhi nya wa di ay bili dito sa Ginoo. Nya naman sa tay special slot karon unsa gitoy nga nato? CTO. Kristensiano ti ubod. Para ni sa akong birthday kay manghatag ko og 3,600 kay musay sinta naman ko. Muna doon ako'y 60 nya 60 katag 65 kilo packed rice para sa 60 katag 60 nga mga kabos na pamilya dinhis atong parokya. Mga 3,600 families ang akong gustong hatagan og 5 kilo packed rice during my birthday. Nya nagplano sad ko nga dinhi sa atong parokya ubay-ubay man gining mga kabos dinhi, mopili sad kog 10 kabos nga dunay 10 gubaon og balay. Kanang gubaon jud kay balay nga mga 60 kabuok kay akong ayohon og jutay nga maarang-arang ang atop, bongbong og salog. Mo nang
nagkinahanglan ko sa inyong tabang. Mo budget ko ani og mga 4 million. So nagslata og 40,000 slots nga sitio. Ang meaning ani dili Kristensiano ti obod ha. Christ's Transforming Union. Christ Transforming Union. Nganong matransform man ta? Tungod kay nakighiusa tas labing kabos. Pulong na ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Muna kani sila si San Vicente Ferrer, sila si Mother Teresa, practically ang tanang mga santos sama ni San Roque, St. Francis of Assisi, na transform ang ilang kinabuhi sa dihang nakighiusa sila mga kabos. Niya ako sad maningkamot ko nga ini kasaysinta nako karong November 24 basin pag matransform sa ko. Hinay-hinay makighiusa ko sa mga kabos niya. Kamusang mutabang nako ani matransform sad mo pinaagi sa inyong pagpakighiusa ni Kristo diha sa mga kabos. Unya ang atong Holy Pads, doon na to siya 30 slot challenge na nataas of yesterday na dawat 794 ka 30 slot challenge. Nya kining ako sang sitio slots, doon na sa ni 30 slot challenge. As of yesterday, wala pa ni palit. Adili day 30 slots, 60 slot challenge, tag 6,000. 6,000. Why ni palit? Zero. Pero nanay halin sa slot. As of yesterday, gahapon manigasogod, nanay halin na 331 ka slots. Oh, pakpak. Basin pa di ay matuman ni akong damgo. Wa naman ko magunahuna ng program, kanang dinner. Ayaw na lang na. Siguro o nato ning akong gidamgo nga makahatag kog mga bugas o makaayo-ayo kog balay sa mga kabos. Daghan naman kog balay nga gipaayo o gitabangan, gitukurag balay in my 19 years sa pagkapari, dili na ko kaihap, no? Pila na kabalay ang giayo, thousands na siguro. Pero lahi ni karon kay 60 man ko. Highlight sa tag 60. Nag-uol na maghimo taan ni mo og di sagod mo apil ay na lang sagog apil gon magul-guol pagin mo diha nganong inyo po munang problemahon. So naatay 331 na ka slots nga halin tag 100 raman ni per slot nya sa ato sang investment slot kadtong DSAP. Pasalamat tas Ginoo niabot nag 87 ang atong halin. 87 slots. Yes. 53 slots na lang ang available. Tag 500,000 per slot ni siya. Naamang pangtandugon ang Ginoo. Doon na bitay ni anhi dinhi nga dili taga ato, taga laing lugar nga wa gyud ko kaila sila sad nang minaw ra sad nako. Nya naalay gihatag nga opportunity ang Ginoo nila nga natagaan sila kwarta nga 500,000 kapin. Ila dayong gidhato diri ang 500,000. Mga yano kay mga naong. Pero nihatod sila gahapon sa ilang mga slots. Kanindot, mga dato kay ni sila atubangas Ginoo. Pero di ko tingali to sila dato gyud nga kuan kay nga yanom kay mga naong parihara man sad nako. Na mo nang niabot na sad ang atong actual cash investment nga nadawat niabot nag 65 slots. Pagpak na sad. Og moabot na ni og mga 85 or diday, mga 88 slots mabayra na nato ang 2/3 anang atong yuta. Nakabayad naman ta sa 1/4 man siguro to, 1/3. Diday 1/4 pa. 24 million man to atong gibayad niya. Mga 70 man ni siya. Pila man ang 24 million sa 70 million. Ibaw mo. Nas mga 1/4. Sobra sad. Mga 1/3 kapin. So mo na, salamat sa Ginoo.
Nya kining tanan ato ning gibuhat dili gid ni para sa atong personal, para gid ni sa simbahan. Kay ini ka realize aning atong fundraising projects, mahimo man gid ni siyang kalambuan sa simbahan, kalambuan sa atong katilingban, mo may atong gidamgo aron sa mata sa Ginoo dili personal ang bahandi atong tigumon, kung dili communal, community, the community of the believers, ang simbahan. Muna may sila dato kay nang simbahan, Paderoy. Dato lagi, pero ang tag-iya na dili usa ka tawo, the whole church nya himuo na siyang i-distribute ngadtos mga kabos. Doon nalay panahon nga ang atong mga leaders sa simbahan sama sad nako nga pare matintal mis kwarta. Mo na imbis unta ang kwarta among i-distribute ngadtos mga kabos, mahimo na hinoong personal namo nga asset ang kwarta sa simbahan, and that is wrong. Mahimo sad mi anang mga buang. Ingnon sad mi Ginoo, buang kang paria ka, buang kang obispoha ka, buang kang santo papaha ka, nganong imo manang giangkon nga imo nga iya mo na sa simbahan. Na so yampo sad mi nga di mi mga buang mo nang donatay retreat namong mga pari. Mag-retreat mi karong November 7 to 9 aron mag-anam gid mi ka buotan matarong atubangan sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ang Ginoong Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Karong buntaga giduaw tas Ginoo o gipahinumduman. Ayaw mo paglalis, ayaw mo paggubat anang mga bahandi nga kalibutanon, paghinatagay noon mo, pagtinabangay mo at timana ang mga nanginahanglan aron mahimo mong matarong sa atubangan sa Ginoo. Ang Ginoo miduaw nato matag adlaw, matag simba nato, nakigtagbo nato ang Ginoo. Yampo nato nga duaon sa untas Ginoo ang taga Russia, mga leader sa Russia o leader sa Ukraine, leader sa mga Hamas o leader sa mga Israel aron dili na nila padayonon kining gubat, pinatyanay, ginamitay og armas, gastog porting dagkuang kantidad sa kwarta aron patyon ang mga tao. Muratag mga buang, sige tagtigom og kwarta, human ang kwarta sa itong gigamit aron pagpatay sa mga nagtigom og kwarta. Sige tagtukod og mga dagko kayong edipisyo, ang kwarta sa ni bungkag ni karong mga edipisyo, pinaagi ni aning mga powerful kaayo mga missiles o mga bombs nga ilang gipangbutang, gipanghug dito ilang gigubatan. Muratag mga buang, kanabang buang bitaw tanawa ra gunang buang na siya'y tigomon unya man ilabay. Na siya'y panghipuson unya bungkagon. Buang. Na siya'y isulob nya human hubuon. Maglakaw. Og imong suloban hubuon. Nya imos ang hubuan isulob sad masuko sa imong hubuan. Buang ba? Di masabtan. Nasay ato din nga musimba unya manglibak lang yapon. Buang. Nasay ato din mudagan kuno pagka mga lagad sa barangay unya magpunay away, magsigi og linibakay, magsigi dinautay. Mao ba gunay mo alagad, nawa pa gani kasugod, nag-away na, buang. Manindog na ta mga buotan.